Hi, hello, may butag may utuming hapon yung tanan dra mga bat kung asa mo muna mo tamay paglantaw na pud karon sa akong video gadit pros tayo yung silingan diri mga bat og karni baka mga bat kay mao ni akong gamon og kalan unya. Kanya to buko-bukos kabayo og kabaw ra ko nasakyan karon mga bayot kasakay yung silingan diri mga bat og taxi mga bayot no. Yes mga bayot kay karon na pud mga bayot ang schedule ni Karina sa iyang ngipon-ngipon maadto na pud mi sa dentista. Dol ra man gyud sa among panimalay ning clinic din hinga mo ang gipa-check-up-checkupan ni Karina mga bayot og gischedule ni Karina mga bayot ba unya kay naluoy magug kay ni Karina mga bayot kay og maglakaw-lakaw may mga bayot magpalailin-ilin taon may mga bayot nga madto ta din ha aron di lang gyud siya maghilaka mga bayot kay maghilaka siya mga bayot og dadon na mog dentista murag mangurog-kurog gyud iyang kaunuran ba mga bayot kay mahadlok muna ang hinsuggest nga akong kapika sa ilong mga bayot ngay sakay na mog taxi kay aron malingaw-lingaw siya aron di siya makahibalo nga dadon gihapon namo siya dito sa clinic unya kay bisag wise ang inyiya ang mga ginikanan mga bayot kay hilaka ra gihapon ni si Karina mga bayot gumikan kay nakahibalog gyapon siya mga bayot nga moadto mi dito sa dentist ba murag ikaupat o ikalima na sensyon naman siguro ro ni Karina sa iyang ngipon-ngipon mga bayot pagitawon minahuman mga bayot karon adlaw day mga bayot karon ang pagpasta sa ngipon ni Karina kay naibto naman ig mga gamot-gamot ang ako makagupa man gud mga bayot di gina sila ganahan og maghilak-hilak si Karina mga bayot klaro pagka-istorya mga bayot di man gyud ko kahibalo pod mga bayot mo estimate mga bayot tas timbang-timbang sa kumbinhi mga bayot pero hinhugo gyud si Karina mga bayot gumikan kay nagkonsumisyon gyud ni siya nga kanunay namong ianhi din sa dentist ba pagabot na mo diri sa sulod mga bayot gisuotan ako si Karina mga bayot og mura man tog futsak mga bayot o mura bag cellophane nga iputos-putos bitaw sa sapatos mga bayot inig sulod ni mo ron di mahugaw sa sulod dayon akong gibitay ang jacket ni Karina dra mga bayot kay naman sila bitayanan nahimutan gyud kay ko Karina mga bayot sa gihilaka siya mga bayot hinsulod gihapon siya dito sa kwarto mga bayot di na pasudonan yung silingan dito sa kwarto mga bayot gumikan kay ang dentista o assistant sa dentist lang nang magkulitog-kulitog sa ngipon ni Karina kay og ipasulod ang mga ginikanan mga bayot maglangi-langi ang bata mga bayot og maghilak-hilak dinhi dinhi mga bayot sa mga office gyud mga bayot mga market mga bayot ipang patapot gyud na og unsay bawal imong gamon dra sa sulod mga bayot ug unsay bawal dadon dra sa sulod mga bayot no nay kamera din ha mga bayot nya free wifi for this ladre mga bayot ang kamera mga bayot wala giiksan mo nang free ra gyud kay kadiri mag video mga bayot nya kay bisag baga-baga og ngabil ninyo silingan maulaw man ko mga bayot ako rang gipakita ninyo dra mga bayot pero wa na lang namo tamo gituyok din sa sulod mga bayot kay mura pod din ha og nakapanag-iya din ha mga bayot og rom mga bayot no murag maulaw pod mga bayot kinay daghang CCTV diri sa kakiliran mga bayot while gadingkod-lingkod ko din sa biting area mga bayot na dungog yun ako ang tingog ni Karina ang ako ang kapikas ilong mga bayot gawas na mga bayot kay di gitaw na siya ganahan maminaw ng hilak-hilak sa iyang anak mga bayot kay og maghilaka si Karina mga bayot murag kahilakon pud siya kinsa man gud pud ginikanan mga bayot nga ganahan maminaw sa hilak sa anak no kanang gipakita ninyo dinha mga bayot kanang puti-puti dira mga bayot mo na heater nila dire mo na gamiton og winter nahuman na mga bayot 30 minutos ra gitapakan ang ipon ni Karina pero luoy kay mga bayot hilak-hilak gitawon siya kay sakit siguro gyud ni mga bayot nakasulay man gud pugo kaniadto mga bayot og magpapasta-pasta mga bayot magpatapak anang nga buslot nga tangaw pa mga bayot pero naman tumugoy anesthesia mga bayot ginesthesiahan man ni si Karina mga bayot pero di gyud pareha tong inject ba kay gahilaka man si Karina mga bayot og gikugos sa iyang amahan mga bayot bahalag manglapas na ng mga tuhod-tuhod dinha mga bayot nga ng mga tiil-tiil mga bayot basta karga dito sa clinic nga mo ang tuwan mga bayot na sila mga pa award mga bayot no na mga balon-balon mga bayot na ay mga slime mga papiliw nila ang bata mga bayot ug sa ganahan nimong dadon nga dulaan kay gahilaka man mga bayot og gi-awardan din sa iya ang papa mga bayot anhimid din mga bayot ani mga dulaan ni Karina mga bayot no nag-request pa na siya mga bayot nga tulo kuno iya ang paliton gina na kog usara kay daghan kay dulaan sa moong panimalay mga bayot makapili kag unsa mga bayot ingon gyud og budiga dito mga bayot di ra ba gyud pud madala ni uli mga bayot kay perteng bugata po na mga bayot sayang lang sa luggage bayad mga bayot no nya mga dulaan ra mo nang namili-mili si Karina dra mga bayot pag humanaw pamalit mga bayot gingnan ako kung kapika sa ilong og palite og french fries si Karina kay og magluto-luto pa ko sa mga bayot magkuit-kuit ra magyud si Karina mga bayot bisa pag murag kaker nang ako ang giluto din ha nga mga patatas mga bayot si Karina di ganahan mga bayot nang girekwisa na lang napod nako mga bayot nga palit na lang pog chicken nuggets kay yung silingan ganahan mo ka og karning manok nahimot kay ko mga bayot kay bangangangan na siya ganina akong gipangutanan na siya mga bayot og sakit-sakit ba ang iya ang gibati anang dito siya sa sulod mga bayot hiningon siya og dili kuno sakit pero gipangutanan ako nganong gahilak bang ka siya hadlok ra kuno siya dinhi mga bayot murag pugdra sa tuwa mga bayot og humani mo order mga bayot magpaabot ka dra mga bayot kanos tawgon na imo ang number dira og di tawgon mga bayot di ka kaduol ito sa mga releasing area mga bayot kay nakatatak man na din na silang screen sa TV mora ni oy giganahan ni Karina dito mga bayot atong pagtuyok mga bayot no sus kanimi kaniadto mga bayot may inani mga bayot oy maglisod man kanimi kaniadto mga bayot patug sapatos mga bayot ang kasagrana mo sa nilas kaniadto mga bayot Spartan malipay-lipay naman kanimi mga bayot og tingsanggian mga bayot kay makapalit mi og mga sanina nga bago-bag o mga bayot pa Disyembre pero inani mga dulaan na mga bayot may katagbuan ni kaniadto mga bayot oy nga mo ang natagbuan kaniadto mga bayot og dili karang-karang mga bayot maghimo mig zulin-zulin nga lapok kanang mga inani mga bayot mas pag high school na ko mga bayot wagi ko kadumdum ani mga bayot nga nakagamit ko ani mga bayot
bayot ang akong nagamit kaniadto mga bayot powder nga pulbos-pulbos isulod pag yun og papel. Pero ang lifestyle ni Karina karon mga bayot og lifestyle ako sa kaniadto sa kabukiran mga bayot wa argi ko sa katiting gani mga bayot mo gini ako ang gipangandoy kaniadto mga bayot nga ang wa na ko natagamtaman kaniadto mga bayot mahatag sa ako ang binhi mga bayot bisag dili ako ga-provide mga bayot no bisag dili akong kwarta nga gipalit didto mga bayot murag malipay-lipay yung silingan mga bayot oy kay nahatag na mo ang gusto ni Karina ba bisan pag wa ka kaamot dragban si Gustavos mga bayot ang ilang mga ginikanan diri mga bayot ug sa ganahan sa ilang mga anak mga bayot provider gyud kay na sila mga bayot bita-bita mga bayot oy mo nang gabalik-balik mi dito sa dentista mga bayot kay giingnan man gud po mi sa dentist mga bayot aron dili gyud matruma ang bata kinahanglang atong inay-inanayon giingnan ko sa dentista pa atong unang pa-check up na mo dinha mga bayot tiningon siya og nganong inana imong anak mahadlok og doktor mo nang giingnan ako nga na-trauma ni siya kaniadto kay na-aksidente ni siya kaniadto niya. Mo nang nangutana ang dentista mga bayot ngano kunong nainana ba mo nang ako ang gi-explainan mga bayot nga pagdagandagan niya sulod sa among panimalay dito sa sala na ami table dito nga bildo na dagma siya dito na parok ang iya ang nawong nagisi ang sulod sa iya ang ngabil gumikan sa iyang ngipon dili bahin sa glass mga bayot kay wa mo nabuak ang glass mga bayot sa iya ra yung ngipon to mga bayot dayon gidala na mo siya og ospital dito pagyud sa Center City mga bayot nga layo-layo diri sa amo mga bayot dito na mo mga bayot giadto kay mao man to dito oy kanang mga gisi bitaw sa mga kanawungan mga bayot dito ipa-check up ba. Unya atol po dito mga bayot nga naay mga kagupa nako dito mga bayot nga ila ang mga kasin-kasin nga gatrabaho mga bayot mo nang convenient po kay mga bayot kay di na mi magtalay-talay mga bayot basta naay kaila nga doktor o naay mga kasin-kasin mga bayot dali ra kaayo makasulod. Di na kinahanglan magpa-appointment mga bayot kay kusog-kusog ban sa office mga bayot mo nang hindritso ra mi dito mga bayot mo nang nahunaran din ni ang nawong ni Karina dito mga bayot dayon atong time mga bayot naka-infection na. Mo nang ako gi-explain sa dentista mga bayot no mo nang hiningon ng dentista mga bayot mo nang na-trauma siya. Mo nang hantod karon mga bayot ang ngipon ni Karina mga bayot duha pa kabuk na tapakan mga bayot napay duha ang kulang. May putong dentista nga mong giadtuan mga bayot kay maayo kay mong English mga bayot di na kinahanglan mga bayot nga mag-translate ko sila ang lingwahe mga bayot kay bisag yes or no ra hibawan yung silingan mga bayot nakasabot-sabot ang buguman English mga bayot kay naka-eskwela man pugod gani adto mga bayot og English 101. Bita-bita mga bayot ay humagabri atong mga makeup ni Karina mga bayot hindundan ako diri sa kusina mga bayot kay magluto-luto nako diri sudan. Mo ni akong gi-depress ganina mga bayot no. Karon nga ako ang gilantaw mga bayot wa na gyud ice mga bayot kay charo kag upat ka oras na ako ning gidepros mga bayot kinsa may ice ana nga mo kapot kay nomdog ko kaniadto sa moa mga bayot bay ning uli gani ka nagtrabaho ana mga kaumahan mga bayot kan maglabalaba mga bayot kan mananggot mananggian mga bayot mga magul mga bayot ning uli magsugbar man gyud pugbulan mga bayot no nig abre na to sa kaldero nga naibag-ong tinak-ang nga luto dinha mga bayot mo ra gyud tawo na madali kaniadto mga bayot og dili magpusa og ginamos ana sili pero karon mga bayot dinay na ang kinabuhi sa silingan mga bayot murag nakauswag-uswag na ko ni mga patatas mga bayot og mga karne mga bayot pero in busy ginato ang kinabuhi sa silingan kaniadto mga bayot wa gyud taon ko gamahay-mahay mga bayot bisag katiting ana akong kuko mga bayot kay malipayon may kaniadto mga bayot bisag pobre sumaw na ni mga bayot no ga butang-butang na po ko din ha og patatas mga bayot kay patatas is life man gini ako makagupa mga bayot murag di gyud mainsak na ilang gikaon mga bayot og walay mga patatas pareha gud pud sa tuwa mga bayot og way utan murag dita mabusog kani ako makagupa mga bayot di lang gyud ganahan og sinabawan mga bayot dinis la ganahan maghigop-higop og sabaw mga bayot gumikan kay ambot inano ang punay lang mga kinabuhi mo poy nadak-an nila mga bayot ba ang ganang patatas mga bayot gibutangan ako nag cornstarch mga bayot aron tuskig mga bayot gibutangan ako ng turmeric powder durog nga paminta asin mga bayot lan kaning akong gitimpla-timpla ning akong gigama-gama din hinga sudan kaning sisini nga mga bayot dala pa ni sa ko mga kagupa atong gikan sila sa states mga bayot pag tawo na hurot mga bayot kay tagidzot man pud sa silingan mga bayot nya kanira man pungong kalan-una mga bayot mo ya kuang timplahan og ginani wa pa ko katila og kusahos nga baka mga bayot no pero kusahos ang karning kabayo mga bayot hagbayran ako nang natilawan kaniadto sa kabukiran mga bayot kay ugnay mabakil-kil nga kabayo mga bayot makapanambit man mi kaniadto mga bayot maskin pag dili kwarta mo ibayad mga bayot manungha lang ka dinha sa tag-iyanang nangabakil-kil nga mga kahayupan mga bayot magkakaon kag karne kaniadto unya kanang kusahos na mo kaniadto mga bayot amo nang parat-paraton mga bayot aron dugay mahurot mga bayot daghan ang luto nga makaon gamay ra ang karne nga makaon pud ba himog sudan mga bayot og dili subak na mo ang kaniadto sa mga kautanan mga bayot sudan na namo kaniadto pamahaw paniadto panihapon mga bayot masin pag isnak na mo ng kusahos mga bayot libre na namo ang tiyan kaniadto di na magkutoy akong taning putlon mga bayot niya kay hait pa man sa akong tangon ning kutsilyo nga akong gigamit-gamit gumikan kayo di na ko putlon manggod mga bayot mura siya og mo yugpos ba murag mo kulo bitaw siya mga bayot kinahanglan gyud ako na siyang ibton mga bayot kinahanglan ako ning sliceon mga bayot aron matulid din siya dali ra ni nga kung gamon mga bayot no gumikan kay nipis-nipis raman po ni mga bayot unya lami ning mga steak nga gamon bitaw mga bayot og dili oil nga imong gamiton feel sa ako makagupa mga bayot og batter gani nang himog idibol mga bayot murag malasado kasi silang layagngag ba pero ako mga bayot man sibag insa nang idibula nga ako ang ibutang ra mga bayot mura magyapong style la mga bayot sudan ra magyapon kami gani kaniadto sa kabukiran mga bayot og way oil mga bayot kay talagsa ra man pud may makapalit kaniadto og idibol mga bayot kay kasagraan namong gamiton namo kaniadto mga bayot mantika man sobra nang fista ba
Og hidlaw-hidlaw na gyud may kaniadto mga bayot og idibol gani mga bayot. Pilahay ray pagpamulak og lubis lingan. Buntan din ani mo ang kagdon mga bayot din himo og lana mo nagikaingon mga bayot og duha pay purpose mga bayot makagama kag lana makakaon pa ka mga bayot og katong iya ang lunok-lunok mga bayot himuon para mo nagsudan-sudan kaniadto sa bag-ong dinungag nga bugas mais. Mo na kinabuhi sin silingan kaniadto mga bayot nga hantod karon mga bayot balik-balikon ako mga bayot murag malipay-lipay ang ako ang panudanan sa utok mga bayot no kay murag lami ang among kinabuhi kaniadto mga bayot sa pobre me. Bisan pag mahutdan mi kaniadto og gas og bitsin og asin mga bayot malipayon mi kaniadto basta di lang na mo pidog na among panudanan kaniadto sa taro og bugas mga bayot og kanang amo ang basket mga bayot na lang na siya din ha oy bulad mga bayot ginamos og uyap mga bayot libre ra gihapon among pagkaon kaniadto mga bayot sa pobre. Luto-luto na ni mga bayot no nya ganahan pa ako makagupa mga bayot nga mura na ni siya kupras o color ba mo nang pasagdaan sa nako ni dire mga bayot inanay lang nako ng kalayo mga bayot kaya ako makagupa upa man pud na ako ugangan din mga bayot og city mga bayot kay palit og kalanon pud nga butang sa lamisa mga bayot kadungag pud ko dinhi mga bayot og kaning agris ka sa ilang lingwahe mga bayot pero mura ra man pud kaniadto sa mga bayot og islagan pero klaro pagka-istorya mga bayot inigkaon nimo na mga bayot mura pud siya og bugas nga mais mga bayot kay busok kayo og busog dali ra man gud pud kay ni gamon ning sudana mga bayot kay mula nang bali-balihon dra mga bayot man sipag magkuruos na siya maayo din ha mga bayot bisan pag maglukso-lukso ng oil din ha mga bayot og murang da sunog-sunog na siya dragbaho mga bayot lami ra gyapon ni sa sudanon dira na tama na kung wara-wara karong adlaw mga bayot salamat sa paglantawan see you next video mga bayot kay murag ang akuang tutunlan mga bayot ang malamala na ni wara-wara daghang salamat sa paglantawan see you next video bye.